Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning sa ato mga beautiful o gorgeous sama kang kapuso Cecil nga mga viewers din sa Central ug Eastern Visayas nga nagtan-aw karon sa GMA Regional TV Live. Inyo makita Lunes hangtod Biyernes gikan alas 8 sa buntag. Kumusta ang inyong kabuntagon mga kapuso? Hinaut nga dighapon nato hikalimtan ang pagpasalamat sa lain na sab nga adlaw ingon man sa kinabuhi nga gihatag kanato. Good morning, Partner Cecil. Good morning, Partner Nico. And good morning din ha kaninyo mga kapuso, mga maanyag o mga ambungan natong mga kapuso viewers nga nag-exercise kaha o kaha na mahaw ning mga orasa. Welcome na usab sa laing edisyon sa ato ang morning show program. Busa mga kapuso, taliwa sa ato ang gisagubang nga mga pag-antos dinhi sa kalibutan. Magpasalamat gihapon kita sa ato ang kinabuhi and of course kining mga grasya nga ato ang naangkon. Busa, let's start our day with some positive vibes. Apil na mo mga kapuso sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamita kining music sa ato ang programa ug pagbuhat mo sa inyong kaugalingong mga dance moves sama niining manag-uyab nga sila si rapper John Beat ug si Richelle Eugenio nga taga General Santos City. Abot Mindanao na atong dance crazy. Yes, and freestyle mga kapuso sama sa ilang gibuhat katong mga manag-uyab. Pagka-alegre mga kapuso sama nila. Unsa pa inyong gihulat apil na ug ipadala ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live sa kagayunan nga kamo nasab makita sa telebisyon. Busa, let's start our morning mga kapuso kay karong buntaga atong mahinabi ang ato ang bag-ong kapuso actor nga si Luis Ontiveros ug ato pa siyang ila-ilahon karong taon-taon. Ug ato sa mahinabi unya ang usa ka eye recipient ug atong sayran ang maka-inspire niya nga istorya kabahin sa paglaom diin natuman ang iyang pagkamanunulat. Ug ato sa maila-ila kining manag-uyab gikan ni sa Subo nga nahimong representante sa World Cosplayers Competition sa nakalabay nga tuig. Karon ato nang sugdan ang biztalk ni partner Cecil uban si kapuso Luis Ontiveros. Kanhi modelo ug usa ka surfer gihulagway nga certified hunk ug karon certified kapuso na. Let's all welcome mga kapuso Luis Ontiveros. Mayong buntag Luis and welcome to GMA Regional TV Live. Mayong buntag Cecil, mayong buntag sa inyo Cebu. I'm very happy to be here. Thank you for having me, Cecil. And we're so happy to have you here sa programa namin. Kumusta ka na? What have you been up to the past few months? Mabuti naman. For the past few months, just like everyone else, I've been on lockdown with my family. So, just
basically trying to be healthy, staying fit, mostly bonding with the family lang, trying to cope up with the whole pandemic situation. Yun lang naman. Una sa lahat, Luis, congratulations for being a certified kapuso. How excited are you to do more projects dito sa GMA? And I'm very excited na makatrabaho pa yung iba natin mga kapuso. But for now, medyo mabagal lang yung proseso ng ating transition dahil nga sa pandemic. But hopefully soon, when things get better, makakapag-share na ako sa inyo ng aking craft at mga bagong proyekto. Are you more interested ba to do drama, action, or rom-com? Ano yung mga roles na gusto mong i-portray? Gusto ko yung mga roles ng character ko yung may mga mentally challenged or may mental illnesses, ganyan. I want to spread the word, I want to talk about this issue, mental health in general. And earlier you mentioned na excited ka nang makatrabaho yung mga kapwa-kapuso mo. Sino-sino yung mga kapuso actresses na gusto mong maging kapartner? Lovi po is one. Rian Ramos. Bagay nga naman. Pero ngayon, Luis, throwback tayo. When you started modeling, paano ka nakapasok sa mundo ng modeling? Professionally, I started back in 2013. Started sa ramp modeling, and then I did some commercials as well and print ads. And aside from modeling and acting, mahilig ka din sa surfing, Luis. Paano nagsimula itong pagkahilig mo? It started, first time I surfed was around, I think, 2017 or maybe 18. Can't remember when exactly, but since then, in love na talaga ako. Natuto ako mag-surfing because I did a campaign. We had a photo shoot sa La Union to, and then may surfing yung isa sa mga layouts namin. So, na-enjoy ko talaga yon. After ng series na ginawa ko before, I took a break from work. Nag 1 week kami nung aso ko, si Barry, sa Baler. And then nag-aral lang ako ng surfing. Nice. For 1 week. Ang galing naman. Ang sarap nun. So ngayon, Luis, please thank and invite our viewers sa mga guestings mo and of course, your social media accounts. Ayan, mga kapuso, ako po si Luis Ontiveros. You could follow me on social media at Luis Ontiveros7. Tune in at magabang na lang tayo sa aking mga projects through my social media posts. Maraming salamat. Maraming salamat din, Luis, for spending your morning with us. Maraming salamat for having me, Cecil. And stay safe and healthy. Stay safe. Thank you, Luis. Thank you. That was Luis Ontiveros, mga kapuso, sa mga bagong artist nga magpakilig o magpalingaw kaninyo sa maabot niyang mga proyekto dinhi sa Kapuso Network. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning, pag-usab mga kapuso. Hisgutan ta karong buntaga kining organ donation unsa man jud ni ka common alang sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Pilipinas. Karong buntaga mga kapuso, atong mailaila kining usa ka batan-o nag-eskwela ni siya dinhi sa Subo nga palaran nga nahimong recipient sa usa ka eye transplant. Atong sayran ang iyang istorya. Makauban nato karong buntaga si Joaquin Enrique Arig. Good morning, Joaquin. Good morning, may buntag. Thank you so much, Joaquin, for joining us sa programa. Can you share to us your story and imong condition sa imong mata before the operation? Before ko gi-operahan, pag i-cover ako ang right na mata, kaya akong left na mata man ang gi-operahan, wala jud ko makita, like mga colors lang. So, kung example na isuga, makita rin ako white ra, like inana na siya ka blurred. So, ano makita. Inborn to siya nga kondisyon ni mo, Joaquin? Anang doctor na i-chance na inborn or nalang jud sa genes. So, basin akong lolo, lola. Basin na sila na ng sakit. So, man akong doctor ng rason ato kay ang pag-grab sa eyes. So, probably mo to siya naka-trigger or nalang jud sa akong genes. So, in progress lang siya. Unsay nga nato imong condition, Joaquin?
Ang ngalan na to kay keratoconus. Moto siya ang tawag sa sakit. So, kana siya na sakit sa cornea na siya. Ang cornea gyud sa mata mo ay apektado. Cornea. So let's talk about kanang sa pagkahitabo sa operasyon, pagkahimo nimo nga recipient. So unsa nahitabo ani ning sign up ba mo ani, nagpalista mo sa mga kung doon na may mag-donate? Okay, so ang system nila sa whole Philippines for cornea donation is through iBank. So ang iBank is like an organization na kanabitong dira ka magpalista kung willing mo donate. So ang nahitabo is pagpalista na mo, giignan mi nga 6 months pa before maka-receive og before na i-donor kay 400 man siguro as of that time ang mga galinya for donation. Pero after 2 weeks kay nanawag ang doctor na po sa amoa, then na siya nanaday donor. And bagay lang jud siya because ang akong donor, which is si Kobe, is ka-age lang pud na ako. Para lang sa clarification po, pasig nalibog atong mga viewers, Joaquin, ang cornea is the kining front part sa eyes, di ba? Mao man ni siya ang apil ang imong pupil. Yeah. Ang cornea kay kanang na may videos operation, and actually murag ang cornea kay transparent siya, dili siya makita. So pag mula sa mata, dili siya makita. Unsay reaction nimo, Joaquin, so far? Sukad labi na first reaction nimo nga when you woke up after the operation, kumusta imong pananaw? Actually, okay jud siya pag open sa mata kay makita jud klaro na jud siya. So ang gi-transplant sa imo, Joaquin, ang usara, the left eye lang katong dunay diferensya. Yep. And can you tell us more about the moment nga na-meet nimo ang donor, o pwede nimo ang family sa donor, I mean, o pwede nimo maistorya unsa may nahitabuan ni nga donor, o kumusta man ang communication sa imong family o sa ilang family? So on the studio, wala kabalo ang family ni Kobe na naamid dito. So moto pagtawag sa amo moto nagkita, may emotional pa jud kita siya kay may first time na mo nagkita. And karon moto that's isa ka 1 week before sa akong birthday. So pagka birthday nagkita na sad mi balik, then pagka after New Year nagkita na sad mi balik. Joaquin, unsay kabag-uhan nga nahatag sa imong kinabuhi kining maong operasyon o kining organ donation? Siguro ako adjong first of all, akong eyesight jud, akong pananaw kay klaro jud siya, walay problema kay sa una wala man jud makitaan kung i-cover ang mata. So moto siya, and ikaduha marag moto jud ko na jud mga tao nga pag-donate nila wala sila kabalo kung say maka-receive, hintay mo dawat atong iyang mata, iyang cornea. And usa na ka sa testimony ana sa maayong nahatag yun sa organ donation, di ba? Even after death sa usa ka pasyente, makasumpay ni siya og kinabuhi sab sa laing tao. Yes sir, exactly. Finally, Joaquin, message nimo atong conversation karon butaga, kung doon na kay mga realizations sa mga nahitabo nimo labi na katong sa life-changing operation last year, unsay gusto nimo ipaambit sa atong mga viewers? Okay, so para sa tanan, first of all, may tag kani maka-inspire ninyo na mahatag og mutabang sa laing tawo bisan wala mo kabalo kung kinsa jud ang matabangan. Kay masing gamay na tabang, dako na jud na siya para sa uban. And since ako hilig mo ako magsuwat, ang ako adyang na-realize kung ang mga topics na mga sinuwatan kay kanang mahimutang light sa lain tao. Alright, magpasalamat mig dako, Joaquin, sa imong pag-uban ka na mo karumutaga o pagpaambit sa imong storya. Thank you kang Joaquin Arig. Maraming salamat sa Balik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, maghisgutag cosplay karong buntaga atong ilailahon kining manag-uyab nga nahilig yun ni ini og misalmot na sa linlain nga mga kompetisyon dili lang din sa Pilipinas apan sa gawas sa nasod usab. Kauban nato karong buntaga mga kapuso, si Sigfred Enero og si Sheena May Butad. Good morning. May buntag. Good morning. Daghang salamat Sir Sigfred ug Ma'am Sheena sa pag-uban kanamo karong buntaga. First up,
ipila-ila mi ang inyong gi-portray nga character karong buntaga? Hi, ako si Sheena. Nag-cosplay ako ni Zeno sa Akatsuki no Yuna. Hi, ako si Sigfred Enero. So actually ang character na gi-cosplay ron is bugna ra sa ako ang imahinasyon. So it's a original character. So ako lang ang concept nag-design. I'm aiming for a samurai and a demonic look at the same time. Combining them and this is the result. Nganong nainganyo man mo ani sir, ma'am? Ako kay nainganyo ko sa cosplay tungod kay grabe akong hilig sa anime before pa, bata pa ko. Tanaw ko mga anime sa GMA. So, nagdako ko nga na anime niya. Grabe po kong passion sa arts. Sa ako ay magtanawan sa kong anime sa TV. Then, usap po sa nakaigandong ako kay tungod sa ako ang classmate o naapod ni program sa amo ang eskwelahan. Unsa man kadugay ni pag-achieve ani nga mga look sir? Like kaninyong gi-portray karong buntaga, unsa man ni kadugay nga preparasyon ingon? Kani amo saya ha, mga maybe around 1 hour and a half. Then ako siguro mga butangan na to 30 minutes to 45 minutes. So all with makeup and prosthetics. Kani nga mga look ninyo, kini inyong mga gipang sulob, kini inyong mga, of course, mga gamit, sama sa wig, o mga makeup, kamura yun ni ang nag-design or nag-conceptualize, ani sir? Nagtahi ba kahapon? Sa mga costume, basically ako ang craftman namo, ako ang naghahimo sa mga armors, swords, para saan painting, pintal, detailing, electronics, nya siya po parte na sa mga tela, sa tahi o makeup. So magdepende Sir Siegfried og Ma'am Sheena sa of course sa look ninyo kung unsa ka kuti, unsa ka detalyado ang inyong character bali nga i-portray. Pinakakuti nga character nga mo ang na suwayan nga i-prepare is our entry for 2018 World Cosplay Summit Philippine Championship. It's Dark Lord from Chain Chronicle. Chain Chronicle. So it takes about 4 to 5 hours just to prepare her looks. Okay, from a beautiful being, himuon ako siyang demonic na being. So tiguwang siya nga demonic look. Studyhan gid nimo kung unsa jud the way unsa ang attitude sa character, unsa ang emotion. Kamong duha, you represented the Philippines sa World Cosplay Summit last year. Can you tell us more about your experience in it? Actually, for the World Cosplay Summit, it is a very humbling experience. Kay World Cosplay Summit or the World Cosplay Championship is the biggest cosplay competition in the world. Grabe ang challenge inigabot dito kay that's 43 of the best cosplayers sa tibuok kalibutan magabot-abot to para mag-inilugay sa champion slot kung kinsay pinakamaayo nga cosplayer sa whole world. Maski unsa kalingaw pero dili lang jud kalimtan nga stay hydrated lang jud kay kay grabe jud kayo kainit ang Japan. Yes, at that time 40 forgot kung unsa to siya kainit basta grabe kainit kinag-heat wave to ato nga time. Then at that night before sa amo ang semifinal is na hilantan ko. So pero kaya laban lang Pilipinas na So kadto nga summit nga competition sir, usa ra ka character ang inyong gi-portray gyud, dili pud mo mag-ilis og mga characters midway sa competition? Dili. Kung unsa ang imong character nga gisugdan gikan sa qualifiers diri sa Cebu, hantod na mabot ka sa world, dapat mao lang na all you can do is to improve sa imong costume, sa details, sa performance, but the character itself just remain ra gyud dapat siya. Para ninyong duha unsay kalipay nga nahatag ni inyong pag cosplay sa inyong kaugalingon? Ako na-improve na ko ang confidence sa ako ang kaugalingon. Same lang gyapon ya, labi na event so maka-stress reliever gyapon siya, then meet new friends, new faces. Finally, mensahe ninyo sa mga nagtan-aw nato karong
Buntaga sir, siguro na po ibang mga batanon diha nga na-inspire nga mag-cosplay kung kay mahiligon sab sila kayo sa mga anime. So gusto niyo ipaambit kanila. I would just like to greet everyone na to stay positive regardless of the negativity na ang ato ang ginaatubang karon sa tuig 2020. So ubay gid ang mga katalagman nga atong nasinati, pero kita sa Pilipino kabalo ko nga dili ta basta-basta magpalupig. So stay positive and stay strong. Hadja! Wow, thank you so much mga kapuso. Ang cosplay pair dinhi sa Sugbo, si Siegfried ug si Ma'am Sheena. Thank you so much for joining us. Sa BizTalk mga kapuso, nakauban ni Cecil kaganiha ang bagong kapuso nga si Luis Hontiveros nga nagpanikad na sa iyang mga roles nga i-portray unya og kini ang atong angayang atangan. Nakauban sa nato ang batanon nga si Joaquin Enrique Arig, recipient ni siya sa usa ka cornea o eye transplant ug mipasabot sa importansya sa organ donation sa atong katilingban karon. Og sa katapusan nakauban nato sila si Siegfried ug si Sheena, mga Sugbuanon nga cosplayer nga misalmot og lain-lain nga mga kompetisyon dili lang di sa Pilipinas apan sa gawas sa nasod usab. Nindot sa kay paminawon silno nga nagkaabot sila ang recipient ug ang pamilya sa donor ug ang murag ang natabang nining organ donation kanila. Oo, ug ginaot nga na-inspire ang ato ang mga viewers this morning sa ilang istorya because this should also create awareness no kining ilahang istorya para ma-aware pod ang ubang tao nga pwede kaayong ma-donate ang mga organs if ever. Og makasumpay gyud sa kinabuhi sa nanginahanglan. Sakto, dako kay ning tabang sa uban mga kapuso. Busa aduna kami ibilin nga pabaon kaninyo karong buntaga. Everything has beauty, but not everyone sees it, by Confucius. Mga kapuso, sa gusto mo preview pagbalik ni mong episode and more, visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Salamat kapuso sa inyong padayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for spending your morning with us mga kapuso. So tutok lang matag alas 8 sa buntag dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon kapuso, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always kapuso.